Nangayo og pasaylo ang kapitan sa barangay Bulacau ni Dakbayan sa Sugbo subay sa viral video mahitungod sa nahitabo nga kumbira sa tunga sa kalsada. Apan doon na siya pagpasabot nga gihatag sa naasoy nga kalihukan. Giklaro sa barangay kapitan nga si Captain Juna Abellanosa nga ang naasoy nga kalihukan iya sa Pasko sa Dakbayan nga gipasiugdahan sa city government kundi nihatag lang siya og suporta sa maong programa kay naatol nga sa ilang barangay man ang pagpasiga sa Christmas tree. Gisultian kuno siya sa organizer nga duna na kini koordinasyon sa Cebu City Transportation Office. Samtang giklaro sa pangu sa CCTO Raquel Arce nga ang gi-coordinate sa ilang buhatan maura ang pagpasiga sa Christmas tree mao nga nag-deploy sila og mga CCTO personnel aron pag-manage sa traffic. Kasamtangan nga nagpahigayon og pakisusi ang CCTO ug naabot na sab ang maong issue sa konseho sa Dakbayan sa Subo. Andam ang kapitan sa Bulacau nga maatubang sa investigasyon, lakip na sab ang organizer. And rest be assured that it will not, or katong situation, kutob sa tong mahimo, dili na to siya mabalik. Any kinds of obstructions on roads and sidewalks, bawal gina siya. Yung anong manakop man ta og vendors nga naa sa daan, mo tolerate ang magkaon sa daan, yun ana ba? Yun ana ang balaod nga ilang nasupak ba?